Pangu sa Police Regional Office 7 kun PRO 7, may pahimangno sa kapulisan nga dili mag-apil-apil sa isyu sa politika ning panahon sa piniliay. Ang detalye sa report ni Alan Domingo. Gihimugatan sa Police Regional Office 7 nga higpit nga gidili sa ilang organisasyon ang pag-apil-apil sa isyu sa politika ug labaw na nga dili magpaggamit ang mga pulis ni bisan kinsa nining panahon sa eleksyon. Bugtong tinguhan nila nga masiguro ang kahapsa ug kalinaw sumabot 2025 midterm elections. Kung may mga pulis tayo na sa tingin nila ay lumalabag sa lahat ng patakaran at hindi tayo magto-tolerate kailanman. Gipadayag ni Police Brigadier General Rodrigo Maranan nga nakahanay na ang tanan aron masiguro ang peace and order. Usa nini ang pagpahigayon og mga peace covenant sa tanang mga kandidato, apil na mga government agencies nga gipasagdahan sa COMELEC og sa PNP. Suma ni General Maranan nga niadtong miaging tuig pa nangandam sila ilabi na sa pagsugod na sa kampanya sa mga kandidatong lokal karong Marso 28. Giklaro hinuon niya nga wa sila nakita nga mga dagkong suliran sumabot nga eleksyon. So, tayo ay nananawagan sa ating mga political leaders, yung ating mga kandidato na sumunod lang tayo. Let us follow the rules and regulations set forth by the COMELEC and let us follow all the laws. Samtang ipahibaw ni Maranan nga nakuhaan ang areas of concern sa rehiyon nga doon na 28 gikan sa 33 kaniadto. Lahat ng municipalities and cities ng Negros Oriental ay yellow category. May dalawang red category tayo doon, yung La Libertad and Gihulngan. No? And I think one in Bohol. And other than that, wala na. Sa Cebu wala? Sa Cebu wala tayo. All green na tayo. All green. Sa pikasbahin may hawag ang DepEd sa tanan nga mga personnel nga dili maglabot-labot sa isyos politika, din ang ilang tahas maura ang ilang himuon nining panahon sa eleksyon. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.